Ano ti sulti? Ha? Kaniyo? No! Live! Yo, what's up mga gahe, no? Mag-update din sa akong vlog sa kay Kuan. Asa man ka? Kita rin ka. Naglaro ko sa rin ang kuan di ay. LED? Oh, Siya eh. Tanaw man ka anay. Ari ta diri para sa Kuan, para kang Zayon. Oh, wala ka karang ali. wako mo. Ara ta mga kita niya. Asa man na siya pa dong? Sige, bye. Yo, no? Ano na may direct ko sa gate, di ba? May kwarta. Kasi na entrance ba? Look, pila entrance na ba? Di ko kibaw pila entrance. Kung arira, pakita na ko ah. Nanarami diri sa koral. Kaya nga nakangit-ngit agad. So, maura kayo lingaw na mga ron. Kaya amurang gilaga mong baby. So, daily vlog lang update gamay. So, stay tuned lang. Kaya basta may tapo na rin lain. Please don't let me go. Ha? Take me to the river. Yeah? I need you to know. Ha? Ano doon? Misgi ko? Take me to the river. Dirty. So karon mga gahe no naagid mi diri sa plaza sa Upon. Ngani di siya ka limpyo diri. Puro na tiles, wala yung mga hapit, mga buwak. No? Ayun na ganda. So ari ragid mi diri kutob kay wagi mi entrance diri gid. Mut pila entrance mga 30 siguro na. 30 ang entrance. Okay, so shout out din ni Kuan no Babe Carol. Yo. Ha? Hi. Hi crush ni Kuan. Na crush ni Sir Mr. J na lang, Mr. J. Diba Mr. J? Diba? Yeah. So, sa mga nakaila dyan din ako no, na no mo, hi sa kuan, hi sa layo, di ko kita sa layo dyan kaya ambot nga no niya akong mata kung siya DSLR mo adjust. Ikaw mas nga no nakuhan mo na yung mata hams, di ka kita hams Secret. sa layo Secret. dito gini. So normal rin bata magdagandagan. Lita na magay siya. Nano di ka day? Lagot sa now. Lagot ka sa kunaw. Wala di akong naw. Buuan ni Ma'am Zay? Ikaw. Basta na barangay Susok. Tusok. Yeah. So? Char. Chan M. Char. M. Abli. Katy Perry. Char. Sumber. What kibaw? Kasi Chan M. Is it? Visit. Ila is it? Rehearsal. Karon. Oh my God. Pero sila mga lubot no. Unsa to imong gistorya ganiha nga? Kwan? Unsa to? Beauty rest? Kapon. Kapon. Day ko. Katulgo na di ka day. Unsa man? No! Ari ra ta. No.
So katulgo na di ka day. Ayaw, mga to na may mangulit na tapan na. Lala, sako. Tata. Ato ta. Oh. Ito tayo sulti nila? Ha? No, what's up mga gahe? Sa pagay. So mga gahe no, manguli namin mga gahe. Kadiyot ra jud kay mi diri sa plaza kay amo rang gilaag among baby. So stay tuned lang sa next vlog na to no, vlog number 10 kay wala pa ko naunaan. So pirmi na delayed gyud vlog number 10 at ngilan ninyo mga gahe.